Lahat sa tabali. Mga badiyo. Wala nga, tugula sa dito. Abang na kayo sila. Lahat sa Bedford Water. Atay po na si Lebron James. Ay, di ba bantayan si Muray? Islamang na kayo sila. Apoy Anthony Davis. Si Juki. Pa-score po ba ayo? Wala lagi ba rin? Paita ni Pildi to eh. Tuba Mga sa lang badiyo. Tuba lang sila, pait kayo, hindi ba? Kaya ni trabaho ah. Abi na kog daog na tato. Red doors on tataron. Bangers mo lang, isa pa kakis. Uy. Namaktas malagi na si paring Bonato yung si paring Minggoy oh. Ah, panagikan ko ay. Tay badi, wala na dyan bilin sa akong kwarta badi. Nas, modre ba nga? Dyan bilin badi. Singko lang gini badi oh. Wajit oh. Yan So ba? Dikas, mangkod ba di ba? Libro, mangkod ba? Jeremy. Unsan naman pa sa dula ato ba di? Gani no. Just imbis lamang naunta sila to. Silde pa gid. Uy, paring Bonato, yapit sa mo. Uy pre. Luyam lagi taron pre. Tuba-tuba malagi mo pre. Lagi pa rin, tuba-tuba eh. Pildi ang Lakers eh. Tani ko pre. Hari-tani pre. Tani kwarta lagi pre. Ate mo ikan deh. Stila may kanila. Namaktas ng gari ni pre. Ay Iya ni tani. Shout sa pre oh. Pre ba mo? Wow, ni mo pre. Uy, mura magagkamil. Ako kay baktas ni pre. Oh, paring Ano po yan, init kayo pre. Sukas-sukas ng gani ko. Hindi pa kanina ba? Sa iga nga. samot ng isa. Tang uhawan ng mga pari na ko. Tay pre palingkura gawin mo pre. Pati, haman sa pati. Palikuran niyo si paring Bonato yung si paring Minggoy. Nga to pre no. Batay daog na tato pre ba? Oo, gani pre. Ang akong gisaligan na to, sa Lebron James yun. Nakuha po siya. Anthony Davis. Sus, naantay. Awan na sa inyo paring pinahana niya oh. Wow naman! Bola, no? Wow! Patay pre. Wow! Doon la kay pre. Bali-bali pa no. Unsa? Dang tagay ang tato. Di bali-bali pa dyan. Mga panoy na pindihan pa ng tato. Ako pa na akong idol. Idol, kailan ako sa Lebron James. Uy! Tapos nakuha po si Anthony Davis. Ano pre? Libro pre. Tiguang ako po pre. Senior citizen na pre. Yan, kapre, dito. Kita ni Sugal. Yan lagi pre. Idol kay nanak. Uy, sukat sa ako ang pagkabata. Kita, kuha ng mga video niya nga. Pinanaan oh. Naana, uy. Damp na. Mawasa pa rin ko na tayo. Last lagi pre. Taas lagi pa rin, nahulot na. Mag-chip-in tani pre. Tama pre yan. May napili-pili pre no pre. Ah, alam ko na. Nawala talaga akong pag-asa sa kanya. Labis na nasaktan. Ah, sige mga panay, abay pahalaan nyo. Basta ko ba na, labunin nyo. Asam nita ba di? What? Actor pa sa akong sa gina. Sige. Balik kayo nyo ha. Yes. Matay kulang kay ba di? Ayun, dati, pandungag. Tara. Galawgaw. Puti kamay. Hindi na kong guston. Kawa niyo eh. Galawgawa. Pili yung gusto. Ito yung taon naman eh. Luha mong gusto no. Galawgawa niyo eh. Ato na lang ko sa kong umana eh. Pili na kuda. Asa ko pupili rin ba? Harvest na akong saging nito ron. Harvest akong saging. Pusta na akong Denver. Lakers. Lakers. Yung kanil kumabay. Lagad ko lang umak. Kawa niya eh. Ilis ako. Gawa ni Billy ay. Pare, daw. Hindi sa akin. Aya, arbis na kong saging ani, kapildi na pula kong guston. Walang gawa ni trabaho ay. Ano yung mga tagingan diri? Oy,
pre, mura magway guwang sa ginganan niya, pre. Lagi, mangita. Ang ngita-ngita ka biriki. Sige, pre. Para natin hanggan. Nabudol sa gingana, pre. Ay, abuno-buno na. Nihan Ay, mura ba di? Mura ba di, oh? Ano ba di? Kaya na ni mo. Kaya ra ba di? Ay, kanang kagahi mo kat-kat ang tawhana na. Kuha na lang ba di atong diskarte ani? Sa taas lang tuba kay pag dita mahiring ng papa. Oh, ano ba di? Para dito ka kondo. Sipi-sipion nimo sa taas. Eh sipi, dawin nun ra ako. Oh, sige, ikaw bahala. Ikaw may mukat-kat. Tara daw. Oh, tara daw. Tingan ro nato daw unsa ka di mo kat-kat. Oo. Oh, kanay kaya ra kanimo ni bade. Da. Kaya ra ni ba di? Sige, basta ka to atong diskarte ha. O bahala ra ni ba di? Ano mo ka di ba di? Iluhan mo, kat-kat. Ay, kawatan di kay forma ba? Patay pre, tulad na si Papa nagpadulong ba? Patay. Patay Ay, ta. kasulkan ta si papa ni Rbay. Ayay, galaw-gaw bay. Mga bagong tuno bay. Daw. Ah, ito payo. Tay gilusob na po niya akong sagingan diri ba. Tay daot yun sa basketball ba. Mahal mong saging ba? Panugal gini oh. Ko pa jud kay ba. Bagko pa ni. Napaginis ako sagingan ron, bantay lang ni mga bataan ron ba. Sakpan gina ko ni ron. Tanaw na ko ni mga bataan diri bib. Tay galaw-gaw murag naagitaw ba oh. Angan yung mga bataan yung ulit gina akong ingon sige pang-harvest ni sa akong mga saging ba. Kawa daghan ra ba na sila oh. Kalau kawa ni mo na jud ni ba? Oy! Okay kamay kamo dito panghilabot riyap. Run. Agigit ka. Kunaway lagi Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Why are you running? Why are you running? Galawgaw kamo dito kamuha anak mga saging riyap. Yati mo mga bataan mo. Ikaw niya. Naog ba? Kul, bata pa ko kul. Naog, buti kamay. Patiyon ta karon. Naog. Ikaw ha. Ikaw kriminal kay kag naog. Hindi ka naog yan. Naog. Patiyon ta kang buha karon. Naog. Putang ina kaya. Will you please repeat it? No! God, please, no! No! Like that airplane in the night sky, like shooting stars. I could really use a wish right now. Ay, mga kababoy. Salamat sa pagtanaw sa mga video mga Kuya Goy. Haring salamat. Just subscribe po sa aming official YouTube channel ang Kuya Goy 99 TV po mga Kuya Goy. Just click the notification bell at saka yung all para updated kayo sa aming bagong video. Salamat Kuya Goy. Salamat.